Guys, nagkatag karon ang kapayas. Okay na nga layap po man na overshot sa man tubig din murag tubig man siguro ni sa GE Hydro no. Tubig sa GE Hydro. Oh. Naigo sa sakyanan kaya wad ag brake. So ang kapayas dire natumba ang kining sakyanan no. So why samdan di agaw? Ha? Amang samdan. Lagi pa payan no, naligpit sa kahoy. Naligpit sa kahoy. Wala pa nakadawag agwan? Nagtawag ng 911. 911. Sus, dahil Lagi pa kay na. may naipit, may Makuha na. di makuha. Makuha na. So rescuer ang gikinahanglan ani kay dili nakasugok man no. Now, ang kapayas nangalagpot oh. Morning kapayas oh nangalagpot no. Mga bunga ni kapayas. Ambot og asa ni i-deliver. Ni ani sa paglaom. Ang balay oh na hirig ang balay no. Naigo pugad ang balay oh. So guys, diaw ang balay guys na oh may naghilak diri sa sulod basin. Igo po siguro ni. Okay. Nahiwi man ang kuan. So attention mga rescuer. Makuha unta ni sa mga rescue team no. Kay di ay nangako kapayso nangahugang nga kuan ang kapayas dire. Oh. Oh, dire. Dire guys oh. So usa kini ka sakyanan nga nawat-an kuno matud pa sa brake unya gipanggaan niya kini balay. So kisa may tagihan ng balay. Katupang kisultiyon karon kay na traffic o di action traffic diri karon kay pati kapayas niyo nga oh nasa rila oh nga o nagkatag ang daghang mga kapayas diri ilaw nya naa pay gipay-paypayan ani nga sulod okay wa pa makuha naipit di siya. So ato nang gitawagan ang 911 para makaresponde pero wa pa makaresponde no. So delikado ni kay ni amang ko dinhi sa maong nga area no sa sitio Paglaom ni. So balay gini ang nasugok sa usa ka sakyanan o kining maong nga sakyanan nagdapli sa plate number no kini nga sakyanan. So ni plate number radio oh mo ni ang plate number sa sakyanan. So asa man tong kaha dapat tunod na matoy rila nag Nasa ilalom siguro. nasa ilalom. Nas ang rila nasa ato pa aning sakyanan nay rila sa ilawom. So aning nga sakyanan guys. So ispoko mo na guys oh. So mao ni siya ang senaryo dire sa sitio Paglaom lugsungon na ni siya. Ang balay na igo gyud. Oh, igo gyud balay. Oh. Mo na yung balay oh. So ato na gitawagan ang rescue team nga makaresponde ani nga area. Oh, sige guys. May hapon guys.